Fight! Napalaban na. Napalaban na sila. Ay, salamat sa kwan. Salamat sa pabihon. Alright guys, nandito tayo ngayon sa birthday na. Birthday ko. Birthday ko ngayon. Birthday ko ngayon guys. Palaban na oh. Oh, kutsinta, 5-5 ah. Alright guys. So, dito may konting salo tayo dito. Shout out! Shout out sa inyo. Mga makinaon. Yan oh. Ayun, salamat sa kwan. Mga paraluto natin. Nay. Thank you, thank you. Kadakol na oh. Alright guys, nawapalaban na sila. Di ako ninyo pagbubusan. Pagbubusan ako ninyo. 21, 21. 24 na ako, 24. Yan si Marisol. Tunay ang Marisol. Hindi, maganda. Ay, siyempre. Pakikisan mo na ako. Hoy, mahali ka man! Di ba bara kumali? Pakikisan mo na ako. Maswerte ka. Maswerte ka. Kasi abuon magpakis mo. Tama na yun na ako. Pirkin si sir! Salbay, madadali kita ni Marisol. Bakunado man yan, sir. Maswerte si Marisol. Bata ni sir ay. Bakunado man yan. Ano niyang masinta? Ano? Ano na ako magpakis? Gusto ko dila-dila. Ay, nasaka na dila-dila, sir. Gusto ko dila-dila. Dila-dila. Yan, okay. Salamat sa nag-sponsor ng Coke. Yan, si Nanay Leticia. Naguli na siya. Hindi na nakalat-alat. Ay, padaya ko niyo, ha?